Gawas sa mga matahom nga waterfall sa Barangay Budlaan sa Cebu City, ang nausab di ay lami ang pagkaon nga ilahang matanyag sa mga bisita o bisan sa dili bisita ang bingka. Kumustahon nato ang panikay-sikay sa usa ka inahan dito sa Nasong Dapit. Pinaagi ng report. Sa gamay tindahan, naabtan namo si Rebecca Bagyo nga nagluto sa kinaham nga kalanunon nga bingka. Ginaling nga bugas, sumay, tuno ug ubang sagol nga gikuraw hangtod gibutang sa hulmahan ug dayon gibutang sa hornohan o oven. Ang gigamit niyang sugnod ang binaungan nga lubi ug ang langkay ulaya nga dahon. Human sa 5 ka minutos gihaon na niya ang bingka ug dili lang gani maabtan ug dugay mahurot na. Nakalahi sa syudad kay dili kuan kanang bugas sa bitan ng igalingon, walay kuan niya sabawan ra na siya og tuno. Nya moa diri kay maghapaw man ka, magkagod kag hinapaw. Ang katong hinapaw niya mo isagol pagaling, ang katong ihang tuno pugon to siya, lutoon buhatog latik. Usa o duha ka bisis siyang magluto og bingka sa usa ka semana nga maoy gibuhi sa iyang pamilya sulod sa taas na nga katuigan. Kini ang nagsalbay kanila sa pag-igo sa pandemya. Sa kalami sa iyang bingka, dali ra kaayo kining mahurot sa iyang mga suki. Karon nga nabalhin na girenovate ang ding barangay didto, ang mga trabante ni naman diri daghan naman sila mas kusog-kusog na sa balik akong tinda nya murag makabalik na sila ngadto murag January murag normal naman lang mo balik na po ni kusog. Kauban si Christopher Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisda.